Gani kini ba unsaon day na siya pagkaon? Ani ayan ni pagkano. Ati, unsay ay na imong gibuhat kinha nagkuan nahagpat lagi ka anang sagbot. Sabot ba oy? Kana imong gibuhat ba kana ba kini ba unsa man ni sagbot man na siya o Di man sabot good ganas man ni. isa man ang ganas man ko kaila ana. Ay na siguro eh. Wala man sila dinhi. Wala lagi sila dinhi. Ha? Wala yung mga bata dire. Mga nakalaag. Nanamang ko taon nangita sa ilang anak ba? Asa man day ilang anak padulong? Ambot. Kato imong mga barkada ba nga mga bata, asa man day to sila padulong ganun. May pangita man sila sa ilang papa. Ako man pangatan niya. Di man ako ang kuan. Ako lang. Maugani. Kini ba unsa man ni siya o Ganas lagi na lagi. Di kasabot oy. makaon day na siya. Ay di. O gani, dili man day na makaon ilabay kuno na bi. Napay na ba? Na. Palagot mo. Di man ni makaon di ay ilabay man na siya o. Ay. Singsiyang. Di man ko na dahon good. Di man day ni makaon kay sagbot man ni siya. Unsaon man day na Gulat man pagkaon. good na. Gulay day ni siya. Unsaon man day ni pagkaon. Pwede na Kahulat ko din. kaunon diretso. Singsiyang. Ano eh. Man, labay. Gani kini ba unsaon day na siya pagkaon. Ani ayan ni pagkano. Na manay lami o manay lami. Di man to mao. Sabi ang dyan yun di ay. Alamit man dyan niya siya. Ito na. Pagi. Unsa man po di mong isagol ana. Kan. Unsa man na siya. Noodles someday na. Kini, unsa man ni silupin man ni. Makaon din ni silupin. Ay, naku, bata ka eh. Ana na siya, ana. Sulod diha. Eh, makalat. Gulat daw. Ni kulat ni. Gutom naman ko, be. Dugay man ka nagluto og sudan. Po, kita pa tiyan ko na. May pagtabangan ko na mo diri. Pwede tamang man. Nauna na siya, para dali ira ka mahuman ba. Anak na. Sino yung naon? Sayang yung taon. Kuan ay, gulay. Bahala ka, oy. Di ko mukha na na. Hindi, kaon. Hello! Ka. Iaway na po ko ni Ate Lo, oh. Sumbong tayo kang lolo ron. Amin dahil si lolo. Wala ginitingog si lolo. Nga, ni mo lakaw si lulo. Wakay ka uban diri. Wakay ka kamuti. Kay, wala kay kuan, kay team. Nya, be. Mabalik pa ito si lolo karon. Bunalan ka ni lolo. Be. Ble, uy, amoy. Sumbong tayo ka ni lolo on niya. Sumbong taka. Kay, may, ko na ko ingon tanon. Unsa man mo ingon? Ingon ko nga, imong gikuan, garang gulay. Labay-labay. Inon man ako si lolo nga. Hindi man na makaon. Sagbot man na, no? Sagbot po na. Be.
So shout out sa itong mga followers din ha, itong mga viewers. Thank you so much sa inyong pag-support. Og maghinaot ko no nga hantod sa dulo na wala hanggan, mag-support kayo po sa mga video. Support guys, comment. Mura to mga amigos Yung amigas. YouTube channel guys, King Ran Vlog. Oh. Diba? Ang to sa sunod kayon, kita-kita gyapon na pohon. Peace Peace out. out.